takas na paling tawhanan ni bantay rin sa kuha karon. Sakay na! Dam! Na kay sundo? Atay ngawa. Uy, minus. Maging chika. Manakay bay. Sakay na! Paas, lalaki. Paas na lalaki nga pasayro. Atay ngawa. Uy, may pasipari. Kay nakalarga na. Kapila na. Pre! Buti ka may kapilang pasayro naman doon mo, pre. Wadi, dito markingan. Wadi basta-basta ba? Di kapilang pasayro na naman ka, pre. Kapito. Ay, sa gunson man ba? May putol ba? Ano, giingon mo continuation man god. Gani, pero ako ba? Ikaw, may kakalarga pa lagi. Minus chika, pre. Maon na. Minus chika. Maon na kay mamili kag pasahero. Ay, pamili pasahero. Kung gusto kang mo income, ako nagapamili pasahero ron kay Ratsada rin mga pre. minahanglan kong pampalit bugas. Sige nagsakasuko si Hana dito na koy mauli nga kwarta. Chika, entrada ganun pa masahero, pre. Chika ba ng mga college ba? Ug mo na trip ni mga college girls. Ako ni undang na mo ko ana sugod gapon. We would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Pero tay pa pre. Asa naman si Mr. Lem? Dito naman, kulang ta ba, pero May biyahe wala. wala man to adto diri sukat, pre, sa turnuhan, pre. Murag wala na to, pre. Wala to tugte, pre. Kay under naman to sa misis, pre. Agoy. Under na sa uyab, ba? Oo na, pinakalisod kanang ma-under kasi mong uyab. O, di na ka pa masahero, eh. Pre. Mr. Lem mo? Putik ka may shotting ni Ron. Miya jud pre. Putik ka may Mahina. Uy, naturnaw di gapon man tud karon. Tek-atik pa ubog-ubog. Nag-away man klaro, nag-away na siya uyab. Say nag-away na unsa dai mo nga gagahi na ako no. Nag-away man yung tao na eh. Ay, ubog-ubog mo ka. Wala lang kay nakatakas man ko. Buwan nga ako kagahi. Wala na ipakiyaw ko ipakialam na akong uyab. Uy, nunsa dai mo. Uy, nga na ta sa lalaki man ta. Sabi ko under kay kasi mga uyab, pre. Dili buwang gagahi na akong mandir. Abi awa na kagitugtan ng mga masahero ba? Nanay nga ni lawasa pre mandir. O, dagan biya ka na pasahero ng mga single mom na 35. Sa single mom gusto na ko katong mga byuda. Ay, girl. Shots ako pre. Abi no under gani ko ta. Under gani. Daman mo na masayro mo gikan? Masayro gani. Wala na na kay kwarta mapalit bugas. Na kay kwarta ikaw. Wala, pre, minus yung chika ng mga college ba? Ako na kay pilian man kay ngunanin na lang pre. Mag-inom sa talinyo gibang ka. Mag-inom na ninyo kay kuan man ni celebration man ni ba kay. Asa yung kwarta? Mag-inom na ninyo pre. Kay celebration man ako ni nga gahi kay ko nga pagkatao. Sure ka pre? Oh, lagi ka bala. Legit na. Legit lagi na. Legit na, wala maapasa na uyab ron. Ay, na mo apas ipit. Kita ka na ipit. Eager. Ha? Under. Dilo pa under. Mag-inom na dito itong prestaranan. Gara, ibili ka yung motor mo. Ay, sa pamasayron. Gani, ha? Mag-inom sa ta. Libre diri na pre lingkod diri pre. Sabi, mingaw ko nga nang katawanan ninyo pre ba ng mga dila. Mo na akong ganahan gani. Lami kayo ni mga magsabay ta kay happy. Si pangayo dira pre, relax ba? Relax ba? Ako pagani kita kang nagulit. Siya pa pre. Sige, na unsa man mo. Oy. Ganiri pre. Ito mag-ingon-ingon nyo pre, under ko sa tawa. Di na pwede. Di na tinuod jud ay. Di na tinuod. Ano ma-under man ta pre? Siya Tuyok na baso ba? Tuyok baso? Mainom ka? Oh. Ayaw sa pre, ako asa ni pre. Ginoon sa man mo. Ay, celebration man. Celebration na isa pa. Pero hindi mo ka makainom kayo mo kayo uyab. Ayaw, talinood pre. Mo na lang mili check sa pasayro pre. Ano ba ninood si siya na? Nag-uban na po lagi siyang barkada o nag-inom na po. Isang ba kagay promotion na unsa? Siya ba yun? Limuan! Sana pre? Uyab ni pre. Ito sa linya pre. Ay, madamay lagi mi diri karon ah. Relax mo pre. Madamay lagi mi diri karon ah. Unsa di ka? Kasi gara di biya jud ko ma-under sa ko ang uyab na ba? Unsa ray mo? Wa mo kita ni eager. Eager. Paduulon jud ko ni mudra ha. Relax mo pre. Disati sa pre. Patas na pre. Damaya dili Eager. Gunitin na ng tuba dyan ay kabalaka eh. Kung ikaw ni. Anong gahi magigay kag ulo? Yabi, punarin pre. Ano lang pre ah. Yaan sa tamudra pre.
Kay di mo ko gusto diri ko na magdanak ng dugo ba? Ah, sige, sige. Storyahon sa namon ni sa balay. Sige pre, kana pre. Ikaw sulong-sulong ka diri ha. Inya lang ka. Ato diri sa balay ha. Inya lang ka. Eager! Kana eager ba? Sige magkakapasapa sa kuwab lo ka nagapi-api be. Ibilin na ko na ang bunal be. Sige. Puspos ko na sinuwaron. Eager! Hindi na ko ganahan ba nga pasapasin dito ako mag-insan. Laki ko! Iso kay kanito ah! Iso kay kanito ah! Dilabay man lang ito hoy! Ano man day? Diri ay pagawas mo ka isog! Diri pagawas mo ka isog! Diri pagawas mo ka isog! Wala mo nga pare! Di pa lang ma-under ko nimo. Masa ba tinod? Mukha ay pag-ingon ana bi ulo kayo ba? Diri pagawas mo ka isog! Diri pagawas mo ka isog! Diri pagawas mo ka isog! Diri! Dili lagi ko. Bi. Dili ka? Tara! Ato sa par! Dito sa balay! Sayo kay ka nag inom ha? Isog-isog ka dito ah! Sabaan mo. Tanawa, ha? Sayo kay ka nanilingan, sayo kay ka naginom-inom, tanawa oh! Hugaw ka, ayaw pa nga kapangarin! Nabungkag na diraan nga niya rin. Sino ako nabago ko nilagaw. Hugarin siya ni mo, ano na yung nga naman ah! Kasi nabungkag niya na di bi. Kisa ba man nagbukan niya? Di ka na lang tiniarin siya na. Gamay mo kayo ng arinsunon. So ako ni mga rinsyana, ha? Akong yun! Mukha mo yung bayana. Ini, baka ramong ka maldita na niya. So na kay Angal, ha? Ako, Pagkaroon nila ah! Masakitan ko, imo kong yan ah! Di ako naging mo rin siya na lagi. Pagdali, pag humana na, napay kwarto diri ah! Ang higdaanan mo, para pilo! Na kay Angal! Pagdali na dito, kay hawak ko! Dito na yun! Pagdali! Dito ka, kay dito kumagi! Pagkarong nga, bantay ka, nagbalik na kung walang ka na draa ha! Mukha sa Mapitik ko karon. Salamat Lord, managyo, naipos na ako tanan. Napilo na ako. Makabalik dyan ko nila pa rin, mag-inom-inom na dyan may tiwasan eh. Nakaapoy, di mo lalim ni Asa? Asa ka? Ha? Asa ka man niyo? Sama ni? Mga lagunod, labhina tanan! Inom mo na sa una-una! Grabe. Ano? Nakayangal? Ani eh. Nakayangal wala? Ulay. Labina ka, labina! At ang agi ni mo. Bighanan ni. Ita, kapuya, paningunan niya eh. Grabe, manadyo ko glaba. Sa araw, di ko makainom-inom, ani. Nakapalangga. Ako ni lambing-lambingon. Para sintan ko mo balik sila pa rin. Inom ikot. Naman nabito ako ginlo tanan. Enggak. Pangga ba ko ning mana ko glaba niya ako na nahalay ang unon. Tapos niluan na natong sala ug ang kwarto. Tulong ko. Ana gid mo gawin. Siyempre para si mo butang kayo pagod niya. Kanina lang ko hangyo ga. So na. Pwede mong balik ito ila pare. Magusong ka dito ah. Ang mo na tong tiwas tong inom-inom ug kuan ba. Tuba man to isa ka galo na mo na tong mutdon ga. Ha? Sa kuha. Sure ka ha? Magto ko dito ha? Grabe, bisa lagi mahumantar ang trabaho o lagi dali mo ibasugton mga babae ba? Awo, uy! Pero, So may pero. papiliun ta ka, silaw ako. Ano mamili mo ko? Kaya kung sila yung mong piliun, kung mato ka nito, means, mas importante sila sa mga kontras kuha. Nangit gani kong tarong sa imo ano, barang kaadto ko dito, wala bitang Okay trabaho naman, dito. okay naman sa kuha. Pero, kung sila yung piliun, kung maghubog-hubog ka dito ay nagulit dari ha. Diba si makumutan pa ta ka. Ay na nang ino gani kong tarong gani, rumawinom ko dito inom ko nila pa rin, antil ko sa imo ha. Aw, ano sa na di ay?